Gawas nga nag-una sa ratings ang Kapuso Afternoon Primetime hit serye nga Abot-Kamay Na Pangarap, trending usab ang iconic gesture nga daw gikab-ot ang pangandoy nga gi-remake usab sa mga netizens. Maki-good vibes kita sa report ni Mark Reggie Abella. Si Doc Annalyn ang pamatuod nga abot-kamay na ang pangandoy. Apan sa hit afternoon serye, nakapadasig usab di ay kini sa daghang mga kapuso. Ang gesture sa pagkabot sa pangandoy nag-trending. Dreams do come true sa bisan unsang trabaho sama sa waiter, host, sa security guard, og di papildi ang mga seaman. Apan, ang hashtag relate much kaayo sa tanan ang entry ni Gideon Hidalgo. Human sa kahago kakapoy sa med school o sana siya ka doktor. Ang iyang mami aminadong fan og nagsunod sa matag episode sa maong serye. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.